Hoy, dali mo dali baha! Rod, ayun na, Rod! Dali ito! Ay, indana, panimbasog ka! O pakit ka? Pakit ang kamay? Pakit ang kamay? Ay, magsunod niya! Ito, boss. Check! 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 Ay, dai, kuan. Ito, pahak. Grabe. Ang dali ah. Ay, mga musta mo tanan mga di ako mga di abot problema karon akong problema sa barangay Binuang mga biliran mga barangay Binuang pa biliran amo location diri mga ngunit tabo karon diri mga adi patay upat bali upat patay mga tulo bata usa ka senior citizen patay gusto nga balay nakuha sa trap sa baha wala daw kagawas sa balay kaya wala maka-evacuate trap bala sa baha tulo patay ay upat tulo bata sa senior ay sorry naga ang mabati grabe tabo ayo apa sih lebih ya Nakita na si agent. lembut sedikit ketiga suka ketiga radio ano Ang gamay ako na sa'yo, ako ibaba, subulit ko sa pisi. Di ra ba ba magbarara ba? Ang motor po nga dako, narapot sa kilid. Kung sa akin, ang bahay ni Bibi nga ito kamat sa sukuran. Alin mo sa bukuan? Ang tubig. at kali ba pagkamit ha Likay mo bro. ang taki motor kay
Murag gitagaan kuan ba? Gigit. Tagaro tungtungan, nagagagir ang tubig sa kilid. Ayo ha. Ati. Tikyaob. Ingon ang ihi. Pag may buhi pa ka. Sino nga dili ikaw? Ha? Dili tayo mawagi. Dito. Pag gani na. Oh, Marjong kaligid-ligid si Marjong kuno. Yang batos. Gani ko niya. Abi ko nagapag nagapag sa siyang balay dito rin sa siwol eh. Dito ato ko siwol gon. Yun mo mas may bakit no? Dong, Jimmy, bisig ang bata na to ya, diha lang mo sinter. Ako la diri kay ako tanaw ng balay. May kulit tigas ito. May pahukot sim oy. Ano nakita mo? Sila nakita. Pinagtabangan diha. Ang kusa mo ka. Gamay, di man na basta-basta bunluto mo na. Garab imong bukton diha. Taka na ito kamu nasa na sim aw. Ako ni mo sa pagas, kumana uling human. Ta dito sa tabok. Usa ka budlos nga gikan sa udlot nga to sa gamot. Tas kayo, 20 pa sa ugian. Ang pagkahoy, anod. Pero wala mo daw kami kan. Ha? Kuha na ka? No, wala kini. Kota social media daw. Gipakpunta lagi punta ba? Murid ale. Balay pa. Luy atan ang gabi, so. Ano to mo tanan? Nope. Ya ta diskarte karon ako sa una sa pagpagbuhi ito sa balingon. Balay, hindi mismo. Igor man balik yun. Gas bahala ka mo. Apawat tubig. Dak, abi ka mag-ispa tugwa to sa dito. Matate mangamong pa siya. Bay gaay ko. Dana gani makuan. Kami na puno mugno dire. Tabang eh. Uy, na ba ito? Oh, sabi ko lain na kayo. Hoy, dali mo diri baha. Ron, tayo na ron. Dali na. Hay, jampol. Gad, ginoo ko. Dali mo diri baha. Ay, mga puta sa kita! Dali! Dali diri baha tubig. Saka mo dali mo saka, dili ayaw. Gad, ginoo ko. Hinay lang, hinay. Huh? Gikan sa lasang, dili dia. Di na gamay ng tubig na dia, lasang gikan tubig. Na sila. De Paul! Papa. De! Sila rin, hamay jampol. Nanay, diri ba? Biyay na kahoy! Naho man yung nakahoy na, oy! Kakarig si Dina! Ano ni mo, Papa? Uy, di na lang! Sige sila! Kasam si Dina, kani! Atong si Dina, kani! Luya! Nakalag mabasa! Dagkon may nuna mga gamit, hindi na. Sige. Watay suot! Hoy! Palimbasog, dili lang ikaw ang may kinabuhi dire palimbasog para sa mga anak. Ayaw pang indana, palimbasog ka. Ayaw pag taranta, natura na taranta. Eh dili ikaw ang lisangon karon pati tatanan. Ayaw pag yaga-yaga, kadi ni mrag yaga-yaga atong kan nagsisusmo karon. Hay kinsa man to ko tabi. Sino sa sinabihan mo? Wala mga tao dito
Ito naman. Wala mo diri gini baha. Ay, mababags. Go, go, Naga na go. yung tao dito tumuyo damo kayo. Here we go. There is a go, go. Saka lang. Saka ay paglagay-lagay din sa sponsor. Ay, Ayaw na go. Diri ka sa kob. Paso. Pamati ka. Ano na? Bate. Bitoy, bitoy. Ano lang ang tubig? Lumailipit ko. Jihan! Luya! Yan. Ay, dara! Dire sa iba, dire sa iba. Nasa ko. Buksan nila sunod. Dara ko, ate, bitoy. Ano kami lagi? Yo, asan yung kitang tubig? Ha? Asan yung kitang tubig? Asong dipit ang tubig? Wala kita sa tubig. Abot diri ka na damo kita repengon bahak no. Di man to mamuapod. Ah, dito mo sirbiya sa to. Di man ako kay adlaw maron makita man ninyo. Wala, nabilago po na. Wala, sa sila, tumigamit lang. Siliti! Nagtuwa sa akin, siliti! Uy, ito na tayo. Ay, siliti! Nagtuwa sa akin. Dami! Ha? Hindi, nawan tayo isunod. Malag, mabasa na! Papa! Papa! Hoy, ay mong paghilak! Bantayin yung bata, kaya ayaw lang, ayaw, panisara, mga bata ba? Mga tata! Mga tata! Bantay, bantay, bantay. Hindi na mo mapag-apo! Ito mo paghilak dire! Boleh lang ta. Ano palayo Paul? Jepol. Sagdi na singgit na mako repengon. Wala man ta sila. Di naman sila mapasol. Singgit ako repengon. Jeng, hapitan na lang nga. Ay, yung cellphone eh. Divider, tamate na yun. Jepol. Biyahe ng kanya. Basag din ang cellphone. Oy, saan di ba ni karon nga nabayad naman na ikuan. May